Muabot sa 37 ka mga kaso sa nabuthan sa firecrackers ang natala sa Department of Health sa Central Visayas. Ug aduna say natala nga duha ka mga kaso sa pagkaigo sa saag nga bala. Malinawon hinuon sa kinatibuk-an ang pagsugat sa bag-ong tuig. Sayra nato ang detalye pinaagi niining report. Ang 37 ka firecracker-related incidents nga natala sa Department of Health gikan sa nakaniyang dapit sa Central Visayas gikan sa Disyembre 21 hangtod sa Enero 1. Mas taas kini og 76% itandi sa pagsugat sa bag-ong tuig sa niaging tuig. 17 ang nabuthan sa lalawigan Sugbo, tag-upat usab ka may kaso sa dakbayan sa Lapu-Lapu, lalawigan sa Bohol ug Negros Oriental, samtang duha sa lalawigan sa Siquijor. Adunay natala nga duha ka kaso sa pagkaigo sa saag nga bala. Hinuon walay natala nga nakalas atol sa kasaulugan. Samtang gihulagway sa kapulisan nga nagmalinawon sa kinatibuk-an ang pagsaulog sa Pasko ug sa bagong tuig sa dakbayan ug lalawigan sa Sugbo. The celebration of the New Year was generally peaceful po. Though we have recorded some minor incidents, but as a whole po, very peaceful yung pag-celebrate nato po, sir. We are currently coordinating po, sir, sa ato ang partner agency, which is yung DOH, para ma-validate yung ato ang data. We are happy to inform the public that Cebu City, we have no reported injury related to firecracker incident. Sama sa whistle bomb, quitis, fountain, butterfly, loses o kining lubintador, napay Judas belt. Yes, ato na siyang diha i-destroy no kay base nunya kung kini siya magamit pa ni siya himuong pabuto, mao pud siya i-cause sa kanang sunog or mga injury or mga aksidente. Kauban si Clifford Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.